Dagko na oh, pwede na baluto no. Papapagid. Nana no. Salamanan na sa kwan, takunan na ipak. Yan. Sugod dito, patal pa siguro to. Okay na yung lusota eh. Hindi na nila ay baluton. Lagkan mo na. Oh, paasa din ako. Tama yung kargahan eh. Guwapa naman ka diri. Ha? Gani. Sige lang spray. Marag di makuha medisina. Way ulan. Kuha pa kay mangga. Ay, dagan pa yung silong-silong oh. Oh. Okay. Pupong ang mga ina oh. Dinala ay baluton nil. Dinala ay baluton. Alimpuan ni bulad man sa init. Pati mang inita. Ay na lang. Pagdag na amang gapoy bilin kaya nasa silong-silong. Oo, yung pasdaan eh. Oo. Basta yung ani, yung dahil na daw baliw. Dito naan? Straight na. Dagan yapon rin. Si Dagul. Tirador. Ha? Okay na na. Okay na, si tawa na. Dagan na kayo dungoy. Di nakalayo na ni, magbalot. Di nalayo nung magbalot na ni. Dagan na ni. Oh, dagan na oh. Namungpong manggani. Nalagsara, pero daghan. Oh, kadaghanan na oh. Di layong balotiro ani. Wapa pag kayong mangga. Peace. Tupong mga lubutan na oh. Lunggid babaw. Nagana niyo, di na layong balotero ano yoy. Di na layong balotero. Kung tinagsa layon man, di naganahan. Nahan mo, balot. Dagan no? No? Wapa no? Wapa yung bunga no? Putot. Kuha mo na. Balot na. Inat mo na.
Ano na sticker butang? Ito agi pikas. Aw, pinako diri. Pikas laplin. Yung ani tanan resulta giday. B. Kasos. Daghan gihapon. Sure ball na. Oh. Oh, ha? Huwag masigayan, gabi gana. May lang ganda sigayan kaya. Daggan din ako. Dagko na, pwede na baluton, isa ka-sprayan kulang. Pwede na balot. Ay. Tupo ko mang lubot. Niya. Kumanan nyo kadlaw? Mahuman nyo sa kadlaw? Dili? Mabalik tugma. Sagta sa ito nga. Apa emang oh. Di mana? Ini grupo ni Ariel, ang Kadindin, Takunan, Ariel Lamanan. Kanya po na. Tagko na.